Hello guys, gawing tani sa may OCC Upol no kay magatinta og refreshing seminar. Tuod man na ko sa may merkado sa Upol and then nagulat-ulat ko ana sa akong masakyan kay dili man sila diretso dayon kung magpara ta diretso din sa mohatod kay mamili man pud sila no nga sa inita rabid kaayo. May nilang nakasakay ko og tricab kay init gid kay sa ngatanan ani nga time. So going na mi ani sa may OCC gym kay dadto man ipahigayon ang maong refreshing seminar. So mo-attenday ko no kay usa man ko nga operator. So mao dinhi ang dagway sa may OCC Upol. So ani luag kay ang gym and then ang likod mao ang college. Ug syempre attendance must needed gyud. So mo gini ang importante no ang pangitaon gyud sa tanan mao ang attendance labi na gyud sa pagpaano na nimo sa permit no pagprocess na nimo sa permit sa munisipyo ug labi na gyud sa pulis. So mao gito siya ang pangitaon ang attendance. So mao ni sila tanan nga mga driver ug operator niini no. So mo ni mga driver sa transport sector sa nakalinlain nga mga lugar or dapit dinhi sa Upol. Ug tuod man ana-ana ang pagsugod niini para sa maong seminar nga ipahigayon. Human sa pagpasalamat sa atong buhi nga Diyos, ana-ana ginahinay na o pagpanawag ang mga officers niini para sa OT-king. Ug nakoy nakit-an nga mao ang among driver nga nagready na gid siya sa iyahang plato nga mao pa man untay pag-start ani sa OT-king sa mga officers. Bitaw tuod no ang ako ding bana usa ka officers pod niini sa maong transport sector sa amo ang dapit. While ga-OT-king pa miabot dayta taod ang among mayor nga mao si Mayor J. Bago. So napasalamat siya ana no sa tanan nga ni-attend sa maong seminar. And then nanghatag pud siya og half sacks ni ana nga mga bugas ug kini i-raffle ni siya kung matawag ang imong ngalan hala sige dagana ang imong tunga nga sako. So ana sila nakadawat na sila ni ana no and then nagpasalamat pud mi sa maong dol kay naghatag pud sila og livelihood program ug usa pud mi nga nakadawat ni ana. Salamat sa paglantaw.